Kung ikaw karon puno sa kagulanan, kabukid sa problema imong naiaguman, mga paglaom mo nawala na tungod sa imong pagduha-duha. Tawag sa Dios karon ug pamation ka. Sugdi paglantaw ang tibuok na kabulanan, kung makagaan sa imong lugay, paglaon hagulaman ug maanindot na kabulakan. Di ba silang tanan sa Dios giatiman? Apan labaw na pag-ihigog na sa Dios, gugma niya maoy tubag sa imong problema. Uy, ang ianiman ang tanom ug palagaman, labaw pa kaniya gigatayan. Mga nag-awit na kalangkaman ug maanindot na kabulakan, di ba silang tanan sa Dios giatiman? Apan labaw kapag ihigugma sa Dios, ug kanya maoy tubag sa imong problema. Ug iyang giatiman mga tanom ug